ranan sa pagtagad ug tawo. Ug giunsa man nimo pagtagad ang imong isig kaingon. Daghan kanato ang lain-lain ug paagi sa pagtagad ug tawo. Ang uban nakabase diha sa naabot nga edukasyon o sa ekonomikanhong kahimtang sa tawo. Kanabitawong mutagad ra ka kay nakagraduate ni siya og arang-arang nga eskwelahan o kurso. Kanabitawong mutagad ra kaniya tungod kay dato ni siya ug aduna kay mabenepisyo gikan kaniya. Ang uban sumala sa kadungdanan ug gahom. Kanabitawong ayuhon ni nakog tagad tungod kay nagtrabaho ra ba ni siya sa gobyerno. Kanabitang mutagad ra kaniya tungod kay taas-taas ni siya og rangko. Basin di ay nga mamahimo nimong baker puhon. Ug ang uban mutan-aw sa kasaysayan sa pamilya o sa trabaho sa ginikanan. Maayo ning pamilyaha. Mga inila ug mga banggiita ni sila. Dako ni ikatabang sa katilingban. Mga igsuon, daghan gayod kanato ang ingon niinig mga pamaagi sa pag-ila o sa pagtagad og tawo niining atong panahon karon. Ubisan kita tingali, nakasinati na sa ingon niining nga mga sitwasyon. Kay mao gayud kini ang kasagarang basihana nato mga tawo sa pag-ila o pagtagad nato sa atong mga kaigsuunan. Ug ang atong Ginoong Hesukristo dili gayud exempted sa ingon niini nga mga kasinatian o niini mga diskriminasyon sa katilingban. Sa iyang paghimo sa iyang misyon diha mismo sa iyang kaugalingong lungsod nga natawhan. Daghan ang mibatikos kaniya. Daghan ang nanghukom ug nangutana bahin kaniya. Ug daghan ang wala motuo kaniya tungod kay para kanila nakaila sila kung kinsa si Jesus. Ug giila nila siya isip usa lamang kaanak ug panday. Murag na kamino sila kang Jesus. Busa, walay milagro nga gihimo si Jesus dito sa iyang kaugalingong lungsod. Tungod diha sa ilang kawalay pagtuo ug pagsalig kaniya. Mga igsuon, nagpadayon kining kultura sa diskriminasyon nining atong panahon karon. Daghang mga tao ang gihikawan sa oportunidad alang diha sa paglambo o pag-asenso. Tungod kay wala sila'y impluwensya o walay gamhanang tawo o inila sa katilingban nga nagpaluyo diha kanila. Klaro kayo kini sa atong katilingban karon, sa atong komunidad. Asa man nato kini makita. Kamo na'y mag-igo ni ana. Apan sayod kita nga klaro ug tataw gayud kaayo kini sa atong katilingban karon. Daghang mga tawo ang naningkamot ug matarong nga nagpabilin sa ubos nga kahimtang. Tungod kay kulang ang ilang naabot sa pag-eskwela. Wala impluwensya o tungod kay gikan sila sa pobre nga pamilya. Mga igsuon ang hagit kanato ni atong ebanghelyo karon. Isip mga sumusunod ug mga magtutuo ni Jesus nga mamahimo unta kitang paagi sa paglingkawas sa mga tawo nga nabihag diha sa kultura sa diskriminasyon. Unta atong tabangan katong mga tawo nga nakasinati niini. Aron nga mahatagan og higayon ang atong mga kaigsuunan nga mulambo pod usab diya sa ilang pagkinabuhi. Karon atong pangutan-on ang atong kaugalingon.
Sa unsang paagi ako nakatabang, umakatabang, aron mo lambo ang akong isig katawo. Hinaot punta. Amen.